mag-ampo kita. O Diyos, gihatag mo ang bulahang Virgin Maria, ang inahan sa imong anak, kansang pagmahal sa Ginoong Hesus, walay makasama. Tabangi kami pinaagi sa inahan ng pagdugma ni Maria, nga manduol kami sa imong anak, kung maminaw kaniya. Cagayan de Oro River, lubog kaayo. So bisita sa amin dinhi sa Marian Regio. O niya akong nag-appeal sa procession. Ismail B, akong nag-appeal sa procession. Ang cute no sa akong nag-appeal sa procession. O niya ay yang dako-dako yang leader. Anera. Ayun, nag-picture na. Stop. Iyo, picture. Kain na. Ano na. Ulit na tayo. Isa, mag-pahiriti. May man siya ati mo picture. Sige tayo. Tuyok naman yung matin. Agianan sa kuan. Hindi ka makita mga. Agianan sa tubig. Dakong tanan. Diya mo agi ang tubig. Ang tubig kung mukaan siya diya mo agi. Kung baha ang tubig diya po bisugod. Mo nang ang tubig imbis kay pagbutang tag drainage, ang drainage mo unahin mura na fountain. So uyok sa tubig tanaw sa nakuning kung saan